Isip karon sa pipila ka mga mag-uuma sa humay nga gidaog-daog sila sa gobyerno. Nunod sana sinating grabe ka barato sa farm gate price sa palay nga ana lamang sa 14 pesos matag kilo sa pagiginabi sa XFM News Team kang Bibing Dolor tag-iya sa gitikad nga basakan sa Tuganay Carmen, Davao del Norte. Mihalin lamang og 31,000 pesos ang abot ining 37 ka sako nga palay sa milabay nga harvest. Kung diin hayag pa sa utong tutok ang ilang pagkalugi, sanglit paliton lamang sa mga traders og 14 pesos matag kilo ang ilang humay. Inutang pa ang kapital nga gipalit og kimikal og abono. Sa isa daan ka sa amo ang pag-cropping daan katulugod may mo abono sa isa ka hektarya. Tulo ka sako or duha ka sako amo ang ilabay. Kada abono. Kada abono niya. Sa katuluhon nimo so naagid siya unom ka sako. Nya kay katong gihatag sa gobyerno is isa ra man pud siya kalabayan. Dugang ni Dolor ang usa ka sako nga palay mulimpyo lamang kini og 600 pesos nga halin tungod sa dugang mga expenses sama na lamang sa pagsul sa mga trabahador. Samtang tag 1,800 pesos ang sako sa abono. Kanang isa ka sako man gud sir kung pag naana sa basakan inig harvest mo bayad pa jud kag libor lukduhon padulong diri. So 35 daan nya pila ray timbang sa isa ka sako mahalin. Tungod sa maong sitwasyon giisip sa mga mag-uuma nga mas giduot sila sa gobyerno paubos sanglit wala mihimo og lakang ang kasamtangang administrasyon aron makabaton og makaturangan nga presyo sa palay aron makabangon ang mga mag-uuma sa pipila ka higayon nga pagkalugi. Kay Presidente Marcos nga dili pod intaw niya babaan ang presyo kay siya man ang nagadala sa kanang kwan kay saad pod baya niya sa una pa nga unahon niya ang pagtagad ang mga farmers kay luoy kaayo. Sa pagkakaron isip mag-uuma nanawagan si Dolor kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga tagdon ang ilang mga mulo og tumanon sa hingpit ang gisaad nga hatagan og prioridad ang mga farmers nga hangtod karon wala nila mabati. Wala gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol, XFM News.